Ay pa, Maps, ay, nadong nakalagas mo dire? Ay, ma, ha? Ako mo mga uyab ma. Ay man, Naligo mo. ilas na ligo ako mga anak. Nagdala-dala sa ilang amahan. Ay man, mo ni amahan? Ako! Mas maigi na ilang amahan, o sama ni gamit sa imong inahan. Ako na isawa sa. Ato din tanaan, o baka bakod ba ni? Oy, Simuta ko na taga. baka lagi ni Burot. May burot? Burot tala no? Paano burot? O niya mo burot na? Na, sige na Ay, Nato na ka. walang pako na. Dong, si Sir, Dong Albert. Asa man yung mga bataa nga? Apo naman. Dong, si Sir, Dong Albert. Uy, diyan man mo. Sus, nang laag na po. Ito na po mo sa inyong uyab. Natural asa man nila agong nila en sige. Oh, mga sus, uyan yung mga naong. Uy, asa may? Wa mi kasara sa mo uyab pa we. Lagi na lagi. Sino mo kuyo ka na inyong mga uyab nga pwede man ang mga slira. Ito kami gani anang wa pa sila ka try bro. More try mo. Hustler kayo naman di ay oh. Ya, usapan patabang na po muna to. Aw sabi ni. Anak mo sumbong ginag amahan. Mahan. Abangin mo pala. Di ko mahimo kay mga anak man to mo kailan jud tabangan jud mo. Sabi, Dili makatang kanang move pa. Kanang move nga dili makatangtang og hipon na. aw. Problema ay. Bisa Muliwat na ko nga. Diyan. Gadaot ni pagka itaw po ko sa una, tigas mo ko babae. Kamu, Sige ungad. yung ungad nga. Sidik ba kayo na? Asidik mo kay nagod po. Nasa man, ato na to yung babae. Pariskyo mi oy. Ato, tara. Ato na to. Nagan man hinuon. Wait lang, kung sa problema ka pinila nga, wait, ang kayo. Ayun, yung wadyo kasi gakod na to sis. Oo, kani ina. Ako kumitang kinahihili. So, kando kalabi. Halmar man tayo to sila. Ay, kuan pa to ahap. Kuan pa kayo. Warm up pa to, Warm ah. up pa to. Wa pa ka. Kuan, pero wa na. Nanalaw na. Halaw man, dagat man. Muro man, uglipot lang ikaw yung dagat. Muli naman ka, uy. Makamagpuwet ang ito. Ang gani, muli to eh. At yun siya pagsipurtag mupa. Ay, na pa dong. Naman. Sana, okay di? Kanawa pa. Mau na sila. Ha. Uy, yung inyong kaluyahan. Karon inyo may Kagamay glawas, ano mo raman nagtutpik. Kini pangusa, murag dambuhala. kuyog lumero Hoy, Noy, pagtarong diha, Noy. Don't underestimate us. Ya, nanagan mo ani nila. wa mi ka survive. Survive. Fighter kayo. Usba na to. Ano sa nila pa? Aning amahan. Oh, inyong papa di. Ay, ha. Sige. Ay pa, Maps, ay, nadong nakalagas mo dire? Ay, ma, ha? Ako mo mga uyab ma. Ay man, Kaninduha. Naligo mo. ilas na ligo ako mga anak. Nagdala-dala sa ilang amahan. Ay man, mo ni amahan? Ako. Mas maigi na ilang amahan, o sama ni gamit sa imong inahan. Ako na isawa sa. Ato din tanaan, o baka bakod ba ni? Oy, Simuta ko na taga. baka lagi ni Burot. May burot? Burot tala no? Paano burot? O niya mo burot na? Na, sige na Ay, Nato na ka. walang pako na. Hour later. Kagan pa. Ay, sunod.